Kuya, bagtungas ug lugsad ang ilang lugar oy. Pag iton mahalin ang ako ang mga ipamaligya nga cellphone, microphone ug tape ug goggles do. Sa ubos wa mo ko mahalinan basin pa uri diri sa babaw. Yung mga kwarta ang mga tao dito ginahan mo lusad kay tapuyon ba ya ako na lang suruyon kay mahalinan ko ani. May na lang. Ayay, ni balay nga dako ay. Akan na. Pero mahulot gini kay dako kay balaya basi dakan kay kwarta. Ayun na yun akong ayuhon nga. Akong diskartian ani akong mga baligya. Palit lagi ni Rod. Ay, sulihan ko muna sa kapalay doon. Dako ka lang. Ayo! Ayo! Bungol, wasa mo na makwarta. Sirado. Uy, naamay nagpaso-paso di ay. Oyit, mahalin na katanan ron. Ayo! Oh, okay sana po ka. Ikaw na po ikabit sa kumbana? Naninda ko. Dali. Lingko dari. O saan na yung gikuan? Kuan ni ma'am, nay. Microphone, ma'am. Oh, mahal ka ni JBL na. Darling! Alay dire. Kaya nay namaligya mga nindot mo na yung mga... Panian na dire. Ano? Si panian, dali dire. Panian barato ra chicken. na. Nindutan ko na ni silpo tagpila ni. Panian na Bismillah kaya sis ko man. Oh, barato na chicken na siya. Darling, pagdali ba? Mga CD diri. Unay CD. Pagdakol. Apoy ko. Una ko mga tip. Mandito nga ako mga tip. Unay mo. Unay longtorn. Una ni mga kuan dira. Dali dire oy, sige kag pa. Ugat yaron. Uy, di raw tangon. Na, ato na sa suday na. Imong Paris. No, ako Paris ka pa. Ugat pa. Dari. No, ako ba na? Uy. Oh, Siba. Hello, darling. Bili mo. Sir, may kuan niya. Siya na siya. Ma'am, nausa man na si Mubana mo. Oh my God. Ay, lagatingalan ni kung naong kay natural ron eh. Nangapit na. Ako nasapan, di ko latan ako. Nangapit man. Uli siya, oy. Kaisugod din. Sus, pasensya na jud kanang day kay natuo ko nga usa ko ka sa kapit sa kumbana mo. Dili ko ano. Oh my God. Ani na, pagilo. Usban ko na ron. Ay, dali, di ka maluoy na ko. Unsa man ni mo ha? Kani? Ano ko na? Oh, Pautang, sir. Pautan. oh, kani. Wala lang ka ng free lang. O, pagkapin usa. Huwag ka natanaw sa kung naong nanganang nga bunog na pati balitahan ito ni Ay, gaalan mo pre usa basta kaon mi tanan. Utang nya bubalik ko ana sunod kuan buwan. Sulbuan! Ako natin, sulbuan. Nana may kwarta na. Wala na niya, gikawat ang kwarta. Paghilom niya ikaw. Gusto niya yung nakatan niya, wala na May gikawat. microphone sir. O nindot ka na ni sir ko. Hindi ka magkanta-kanta ta. Okay, ni cellphone mo, ni paborito na ko. Cellphone, suntukot ka noon. Tumuyo dire. Diyan, mo Unsa nang man tang, kay- kwarta. Ako cellphone ito ang keypad. Inituslog na ko sa number 1 sus. Oh my God. Palitan tinggal cellphone, mga bit yapong ka. Ay na pag-cellphone dito. Makita sa libo Huwag ka ka na may na. phone. May phone ito. Di ko na kuha ang cellphone. Di ko na kuha ang cellphone. Kuan na man kay brato ra ko. Eh, laban ko na ni mo. Uy, gagol si bagay ni mo sir. Ano sir? Gagos. Nailukay oh. Simbola to, igagos ng lukay. Ay, sa kuha niya. Uy, kwarta. Lukay mo ito na yung Sino mo cellphone ito pa sa ninyo ma'am. Uy, kay ako ang gibiyahan ba pati na yung kado. Hindi ka man lukay. Dahil na ako tawon. Ani cellphone, di ko na itawon kay... Now, manguan ni. Kanina ako sa gabo. O kani, reklamo ka? Ah, apila lang ni microphone kay nindot pa siya tingog. Samot ta man. Oh, kanas na niya ako indutan tayo dahil di uhaw. Basta kaya kaniya. Usa na kay di ka na pa ang cellphone. Kay, Ate, hindi mo ginan. Nakapinata mo O ka sa. ka na gubat. O Oh, ka na may gubat. gubat, may wrong turn. Na, ang wrong turn ba? Kaya parang nalaging daw si Mubana. bakit pila ni ta? Utang. O, ani? Hindi ka Charis na mail. wrong turn. O, 500. One month ka ni? O, 1 month. Ikay bayad ha? 5 mil ka na ni. O, Ikay nang ano na. 5 mil. Ikuha ni mo ang kwarta ko pa ba yun? Awa. Ikay bayad na na. Oh, siya. No. Kaya Naw ninyo sa tama kumbana, eh. mura na pagtira. Tip, o, busira. Balik ko muna ha. Oh. Mail ako na nakasan. Alis mo rin. Sa may kuan mo sir. Oh my God. Ikaw siya tiyatsin. Di, madalas Wala nang mata ni mo ron. Ay, ikaw to. Sa, na kay ko sa kumbana. Wala kay oy. Lugito niyo po na yung mata niya. Eh, ikaw, masigil ka. Ikaw na iba. Pauli na kay para. Pauli na. Ay, kinabay ko. Uli na, pauli na. Uli na. Uli na. Ikaw to, ha? Ikaw ba isuga ko ni? Uli yan ang dok. Lugi.